Kinatong latest weather update, January 26, 2022. Ganihang alas 8 sa buntag ang low pressure area na atong gimonitor na ana sa 90 kilometers sa may silangan, habagatan silangan ng Zamboanga City. Base sa atong latest assessment, less ang chance kining ma-develop na bagyo or tropical depression. Samtang northeast monsoon or amihan ang padayon nakaapekto sa may northern o central Luzon. Ang weather condition sa tibuok Visayas, Occidental Mindoro ug Palawan kasamang Kalayaan Islands makasinati na medyo mapanganuron ngadto na sa madag-umon na kalangitan ug naay mga pag-uwan ug kini mga pagpanugdog og kilat tungod kini sa trough or extension ng low pressure area ug ang shear line. Padayon ta mag-monitor sa latest development kining low pressure area ug sa atong mga issuance ng thunderstorm o rainfall advisories kasama na ang heavy rainfall warnings. Para sa atong mga dugang detalye, bisitaha atong mga official social media accounts. Kini si Jomar Eclarino gikan diri sa DOST Pag-asa Mactan. Maayong adlaw ug keep safe everyone.